Kitang mga Kristohanon nga nakasabot sa pulong sa Dios, dili gid nato ikatingala kung ang tao maghimo niini. Why? Tungod kay they are blinded by Satan according to 2 Corinthians chapter 4 verse number 4. God bless. Ang blinded by Satan kadtong mga tao nga naning kamot paglubag sa kamatuuran nga gitudlo sa balaang kasulatan o gitawag og gitudlo sa realidad nga nadawat ang maong gitawag pagtuo from the 1st century AD until now. For example, kining atong higala nga pastoy, kining iyang pundok dili man ni iya ni Ginoong Jesucristo, pero naning kamot sila sa pagpanglingla, pagpangilad sa gitawag og mga tao nga ipatuon nila nga ilang pagtugi kang Kristo. The fact nga ang sekta nga ilahang gipasakupan, ang pundok nilang gipasakupan dili iya ni Kristo unya nagamit sila sa pulong ni Kristo, mao na mga tao nga gipangilad sa gitawag og yawa. And at the same time gawa sa gipangilad ning mga tawhana, gigamit pud sila sa yawa. Kay prakadtong mga tao nga nagdaig nagsimba kang Ginoong Jesucristo, ilabi na sa dihang bata pa nga tong Ginoong Jesucristo, mo ni mga tawhana ang mupugong, mo ni ang mga tawhana ang musupak. Karon, pagbuta ba sa yawa ang paghimo sa pagsinulog or paghatag og pagsimba sa Dios nung bata? Dili. Mga sir og mga ma'am, nga naman kay sa balaang kasulatan, ang tanang tuhod mga piko sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Mo na kung tanaw ninyo, tanaw nato diha sa atong pagsimba, ilabi na sa Santos nga Misa, mga piko gyud na ang ato ang tuhod. And at the same time, kanang sinulog manggod o sa manggod na ka kultura sa mga Filipino nga unang gisimba ang Dios nung bata. Dili katong dibulto ha, kundi ang Dios nung bata mismo. Buti pasabot referring na mismo sa persona ni Kristo, kay katong bata nga Kristo ug katong dako nga Kristo, same Kristo man na. So pag mingon mi og mosimba mi sa Dios ng bata, referring na kang Kristo as a whole, not only sa pagkabata lang kayo magtiyang pagtulunan. While pagtulunan Katoliko nga ang Kristo nagpabiling bata, midako man na ang Ginoong Jesucristo, midako man na. So buti pasabot ang atong pagsaulog karon kaning pag-abot sa pagtuo sa mga Katoliko concerning sa natao nga Kristo. Bitaw after December 25, so yun, continuous na ang gitawag og celebration until sa gitawag og celebration sa Santo Niño. Karon. So, pagbuta ba kana sa yawa? Dili nga naman si Kristo may gisimba. Ang mupugong lang ana, ang musupak lang ana, maotoy klaro nga gibutahan sa yawa. Nga naman dili man maka-identify. Dili makabalo nga kana din ginahimo sa mga Katoliko sa panahon sa sinulog, sa panahon sa fiesta sa Santo Niño, kana din ginahimo Christian action di na profession of faith gamit ang kultura. Diba? Ya biblical ba yan na? Hebrews chapter 13 verse 7, hinumdumin ninyo yung mga pangulong kaniadto. Nagkinabuhi, pag nagkinabuhi, buti pasabot from the time of their life hangtod sa gitawag og pagkamatay. Handumon to. Muna ang Kristo, siya man ang gitawag og Ginoo sa mga Ginoo. Siya man ang pangulo sa tanang mga pangulo. So muna among giandom gikan sa pagkabata hangtod pagdako. Diba? So, pagbuta ba na sa yawa, dili pugong ang yawa na. Masuko ang yawa ko mo, himo ang mga Katoliko sa pagsimba kang Ginoong Jesucristo. As ihul ha, di lang kay pagkabata kundi natibuk ang gitawag og Kristo. Ikaduha, ang gibutakan sa yawa kadtong mga tao nga magbugal-bugal, magtudlo og mga butang bitaw nga kana bitaw ila bitong bugal-bugalan ang mga balaang mga butang. Di ba kana basa ng St. Jude chapter 1. Basahan na. Nga tawag ining ang mga mini nga mga magtutudlo magbugal-bugal sa mga butang wa nila may sabti. Even ang mga butang balaan ilang bugal-bugalan. Ang imahe ni Kristo tungod kay nagrepresentar na ang Kristo. Buti pasabot balaan na ang butang. Kristo girepresentahan. Nya pagka man himuon ninyong iya siya wa pastilan ni mga tawhana. Kamo ang gibutaan siya wa. Nganong kamo man ang gibutaan siya wa kay di mo kabalo mo identify sa balaan nga butang ug dili balaan nga butang. Sa balaan ka sa ulugan ug dili balaan ka sa ulugan. Mabit na kung basahon nato ang tawag ining nubinahan nga Santo Niño. Klaro man nagkayo, O Jesus, bata nga Dios nun hinigugma sa among kasing-kasing kaayo nga walay kinutuban, tan-awa og dawata kining mga anak mo nga bidangop kanimo.
Bantayan mo ang among pagka-inosentes batok sa mga kaaway aron dili mabuling sa mga kahilayan sa kalibutan. Ang mahumot nga sabi ni siya, asusenas sa mga kaputli, nangamuyo kami kanimo, Jesus, nga bantayan mo ang Santa Iglesia. Pag amo sinulog ka na ang among ginaampo. Mo bito nga, ang kanta kanamo maluoy ka unta nga kanimo. Pag maluoy gani, but pasabot ana, nagsangpit ni sa Ginoong Dios. Kung mga santos, igampo mo kami man. Ana niya, kasi gibutaan siya Yawa. Kamu ang gibutaan sa Yawa, dili kami ang gibutaan sa Yawa. Nga naman, kay di mo kaila ay noon, kung saan po ninyo pag ila nga, gibutaan ng ganimos kamatuuran, gibutaan pagid mos kasaysayan. Nga naman, kay tanawa na guna inyong pundok, yung buto lang after 16th century, unya magpamauma mo nga nakabalo mo sa 1st century at tawag ng history, ilabinas pagkabata ni Kristo. Ang nagtudlo na mo ni Ana kanang pagkabata ni Kristo, way lain iyang mama. Iyang mama, kamo, di mo mamutog, mahal nga Birheng Maria, mo nang wa mo kaila, ana. Wa mo kabalo, ana. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.